una sa tanan, may hapon na itong tanan na magsunan ko na itong dinhi. Kunya, yun yung atong programa, no? Na street preaching, doon na tayo pagtugot ni ini sa itong Archbishop sa Subo. Bishop Alman, man sa itong Aristis sa dinhi nga si Father Ramil Baluran o yung assistant si Father Alvin Lau niya atong CFD Bodoba Chapter John Paul Tiro o kami o tanan ng mga Catholic Philippines labi na ni Brad Fernandez na itong advisor sa Cebu Chapter niya Brad Adam atong President sa Cebu Chapter BOE and all members of the Catholic Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao. So, ang Cebu Chapter, street preaching, higayon karon higayon na, karong hapuna, sa pagpanudlo, sa mga basic na pagtulunan sa atong simbahan. Ay aron masayod ka ni ini, kay kinahanglan ni sa atong panahon karon. Una nga, pasalamat ta sa atong mga kadaguan, sa atong simbahan, o members sa mga Catholic Philippines, nga natay programa din ingon man sa Cebu Chapter, sa ilang sa Cebu Chapter o sa Bodoba Chapter, nga makapadayon ta, o makabuhat ta ning itong programa karon nga street preaching alang sa mga katuyuan nga mao giangyaw mo nang tawag ko mga basic apologetics. Unya, matag tema ani kung unsa mo iduna mo pangutana, pwede mo ari mo diri upili sa pagputana, makatoliko man kung dili katoliko. Ay kini programa para manato ning tanan. So duo lang mo kuman sa usa ka topic. Anytime, no? Nga ganahan mo mangutana, mapus mo diri kay entertain ta mo sa inyong pangutana o bagunta na pinagi sa manudlo sa atong simbahan. So dahil kay salamat, nag-gospel mayong hapon sa tanan. Unya ang speaker ato mao si Roger Lakyo. Upambit siya sa True Church o ang simbahan kamatuoran o iglesia sa True Church. Ato welcome si Brad Lakyo Joel sa iyang topic nga True Church, ang tunay na iglesia o tinuod nga simbahan. So welcome, Brad Joel. Okay na. Salamat, Brad Dino sa Dido, no, sa imong pag-welcome. Nya padayon ta magigsunan, no, sa pagsangyaw dinhi sa Ruro Kuduba. Dako kay namong privilege magigsunan nga nami karon diri, no, karon sa pagwali pagsangyaw sa atong pagtulunan hitungod sa simbahan. Mo na may sunan nga daghan na kayong mga magwawali karon sa kalibutan, no. Pero ang atong pangutana magsunan o kinsa na sila o kinsay nagpadala nila magsunan o kunsay simbahan na ng ilang gidala, no? Kinsay nagtukod anak mga kagsunan. Mo na akong iambit karon mga kagsunan nga ganing matuod nga simbahan nga gitukod ni Ginoong Kristo. Di ta malalis mga kagsunan nga karon nga mga panahona, no? There are 80,000 no? Mga sect and denomination na claim nga gitukod ni Ginoong Kristo. Mao mga igsunan nga nagduha-duha atong mga igsunan nga kinsa, no? Simbahan nga gitukod ni Ginoong Kristo. Mao nang diha sa pagtukod ng igsunan sa ni Ginoong Kristo sa simbahan, no? Ya sa Mateo 16:18 tu is Petros et superhang Petram edificabo ecclesiam miam non prevalebut ad persuasiam. English, you are Peter upon this rock
I will build my church, and even the gates of hell we shall prevail against it. Ikaw, Pedro, sa ibabaw ng bato, pagatukuron ko ang akong iglesia. Bisan ang ganghaan sa Hades, di makabuntog nini. Diha, pag-ingon ni Ginoong Kristo, mga kaigsunan, nga kanang simbahana, gitukod, usara gina kasimbahan ng sunan. Dili siya plural, kundili singular. O nang sa pag-abot karong panahuna mga isunan, perting daghana ng niklim, no? Anang bersikloha. Naglalis ang mga lain-laing mga pundok sa simbahan. Kung sanang bersikloha kung sila ba na. Ya dunay mo claim isunan kami na brad. Una ang atong pagpasikad ani isunan ug makapasar ba sila na sila na. Dali ra kay nato. Himon nga mo claim mga bisunan, pero ang pag-approve, pag-prove kung saon nato pag-claim nga tinuod na. Unang kay gikan sa Biblia mga isunan ug sa mga dagkong libro sa kasaysayan, ang Catholic Church ray makapasar ana mga isunan. Unang prubahan nato karon kung unsa nang simbahan na. Sumala sa Biblia mga isunan, no? Sa Job 8:8, diha sa Living Bible. Ingon dia, read the history of books and see. Ibabasa ang libro sa kasaysayan. Kunya sa Isaiah 41:8 mga kisunan, insay nagbuot sa dagan sa kasaysayan, kundili ang Dios. So ang Dios ay nagbuot sa dagan sa kasaysayan mga kisunan. Unang diha sa kasaysayan mensunan ug sa biblical unay iprubahan nganong Catholic Church mga kisunan. Sa kasaysayan mensunan kay mo manigi pudlo sa biblical o sa Biblia. Sa Job 8:8, Isaiah 41:4 nagsulti gyud og kasaysayan. Kunya diha sa kasaysayan walang lit, no? Grolier Encyclopedia, no? Volume 5, page 106. No? Catholic Church in the Greek Catholicos is a term generally applied. The divine society founded by Jesus Christ was outpouring of the Holy Spirit in the day of Pentecost. This is communion with the Bishop of Rome. Manang sunan nga diha palandaan sa referensya sa Grolier Encyclopedia, ang Katoliko tinukod ni Ginoong Kristo. Klaro mga sunan, no? Kunya sigudahan nato sa usa ka libro sa kasaysayan gapon mga sunan, no? International Encyclopedia Volume 20, page 520 mga sunan, no? Catholic Church has a two valid equal definition, which is both human and divine. At its founder is Jesus Christ. Klaro ba yung suna, no? Diha sa International Encyclopedia o Grolier Encyclopedia, kana lang, duha ka encyclopedia may sunan. Ang Catholic Church may gitukod ni Ginoong Jesucristo. Unang dili na to malalis mga sunan, no? Gikan sa Biblia mga sunan, hangtod sa referensya, no? Ang makapasara na mo ang Catholic Church. Manang ni-claim, daghang kay mo claim karon mga isunan nga ilang simbahan tinukod ni Ginoong Kristo, pero atong itris diha sa kasaysayan tinukod lang og tao mga isunan. Manang ako ni i-comparable at sa tagsaon nato na mga isunan aron mahibaw ang katawhan, no? Sa panahon karon mga isunan kay try media naman ta, daghan na kaayong mga media, no? Na Facebook, YouTube, uban pang mga social media. Kung itris nato diha sa Google ning mga sikta nga tinukod lang og mga tao matris ginato mga kaigsunan, no? Mao nang hibaw-an din nato nga kanang mga siktaha tinukod lang tao. Panalitan mga igsunan. Ang atong mga kaigsunan nga Jehovah's Witness,
Kanus aman siya matukod mga kaigsunan. Natukod mga kaigsunan ni Adtong 1872. Diin natukod mga kaigsunan sa Pennsylvania, USA. Kinsay magtutukod? Si Charles Taze Russell. Wanang diha mga kaigsunan, wanang kaigsunan nga kanang Jehova mga kaigsunan, tinukod lang diay o tao, no? Sumala sa referensya. Kunyalain mga kaigsunan, kaigsunan mga baptist, ano sa aman ni sila natukod? Tinukod kini ni John Smith. Unsang tuiga mga kaigsunan? 1605 sa USA gapon mga kaigsunan. Lain pa mga kaigsunan, atong mga kaigsunang mga born again, no? Daghan mga mga born again rin. Nga nagwali gapon sa pulong sa Dios, puangkon nga tinukod sila ni Ginoong si Kristo. Ano sa aman ni natukod mga kaigsunan? 1925, no? Kinsay magtutukod? Charles Parham. So dili si Kristo mga kaigsunan. Ano asa dapit? Tupika Kansas, USA lang gihapon. So makita nato mga kaigsunan nga kaning mga sikta nga tinukod lang og mga tawo mga rubahan nato sa mga libro sa kasaysayan. Kunya atong kaigsunan mga Seventh-day Adventist, ganun ama sila tukod mga kaigsunan. 1863. Asa nagtukod mga kaigsunan? Sa USA lang yapon. Kinsay magtutukod? Ang main founder kinila si Ellen Goldwhite. Una diyang matris nato sa mga dagkong libro sa kasaysayan, ining mga pundok tinukod lang mga tao. No? Ang atong kaigsunan nga natukod lang diri, no? Sa Pilipinas, mo kining muangkon pud nga gitukod sila ni Ginoong si Kristo kay muangkon man sila diya sa Mateo 16:18. Walay nagsunan kining Church of Christ kundi Iglesia ni Kristo. No? Sa 1914 gitukod sa Santa Ana, Punta Santa Ana, Manila. No? Naagi record ana magsunan sa dagkong mga libro sa kasaysayan nga kanang mga simbahana tinukod lang og mga tao mga kaigsunan. Di nato malilong mga kaigsunan tungod kay i-registered man na nila sa SEC, no? Security Exchange Commission. Una kanang mga sekta nga tinukod lang mga tao magsunan, then matris nato sa dagkong libro sa kasaysayan nga dili gyud si Kristo ang nagtukod niya na. Munang diha sa Mateo 16:18 nga gitukod ni Ginoong Kristo, which is single church, dili gyud siya plural church. Munang ang Iglesia Katolika magsunan mo'y nagkapasar niya na. Munang ang ubang mga tao magsunan naglibog sila, no? Kung kinsang simbahana nga nagtukod sila sa simbahan. Kung dili jud ka mag-research mga kaigsunan, mo nang diha jud ka, no? Matugpa ng tinukod, no? Pasakop sa tinukod ug tao. So unsa may mahitabo magsunan kung sikta nga tinukod og tao? Si Ginoong si Kristo ra gyud makaluwas ng isunan kay ang Dios may nagtukod sa iyang iglesia kung simbahan, siya gyud muluwas niini. Kung sikta ka nga tinukod og tao magsunan, dili gyud na makaluwas. Unsay proof na to? No? Diha sa Bible magsunan. Salmo 127 verse 1. Kawang lamang atong kahago sa tao nga nagtanan nga kung ang simbahan nga gitukod og tao di gyud makaluwas. Buhat 17:23 mga igsunan, ang Dios dili mo puyo, no? Sa simbahan nga tinukod og tao mga igsunan. Jeremias 14:23 mga igsunan,
na nagunsa ka man tao, nagpuro ka man, pero apan dili ka makaluwas. Di mo do magsunan, kining pinukod og tao magisunan nga mga simbahan, dili yun makaluwas. O nang dunay magwali mga igsunan nga atong mga kaigsunan nga wa ko na simbahan nga makaluwas. Di ginabinuod mga kaigsunan. E nga naman, ang simbahan nga gitukod sa atong manluluwas kana siya makaluwas. Tungod kay ang Dios may nagtukod niya na. Pero kanang simbahan nga gitukod sa dili manluluwas, dili gyud na makaluwas. Tinuod lang isulti magsunan nga ang simbahan, no? Ang relihiyon, ang simbahan nga dili makaluwas. Tinuod na kung kanang simbahan na gitukod siya tao. Pero simbahan gani, ang iglesia nga gitukod sa Dios, makaluwas gina mga kaigsunan. Kay unsay may purpose ni Ginoong Kristo nga niari siya diri, aron sa pagluwas nato ug pagtukod sa iyang simbahan. Mo nang insulto na may suna no ni Ginoong Kristo. Ang kaniyang simbahan dili makaluwas. Mo na may suna sayop na nga argumento. Dili na argumento sa Katoliko. Kay ang argumento sa Katoliko nga ang simbahan nga gitukod ni Ginoong Kristo makaluwas. Ano man? Si Kristo gyud nagtukod nini. Mo nang daghan kay mga simbahan karon ng igsunan nagkalain-lain. Pero kung sa may tumutuyo mga kaigsunan, no, aron makatibulaag ang mga katawhan, no? Atong mabasa diyan ang igsunan, no, sa Biblia, no? Nagpahimangno gyud si San Pablo na, no? Roma 16, 17, 18. Kumusahon ba? Mo nang klaro mga kaigsunan nga daghan kay mga kaigsunan nga dili Katoliko gikan sa Katoliko unya nibalhin unya moning hilungdan nga nagkabahin-bahin kita. Mao nang mga kaigsunan nga kitang mga Katoliko, no, kuhaan ta, no, ibalhin sa ilang sikta, no, tuwa sa Baptist, tuwa sa Jehovah, tuwa sa born again, tuwa sa Baptist. Tungod kay mao nang magbahin-bahin man. Atong basahon man isa. Okay, Roma 16:17, 18-19. Unay pahimangno ni San Pablo mga igsunan nga hangyoon ko kamo mga kaigsuon nga magbantay o maglikay kamo niadtong mga tao nga mobahin-bahin ug mosamok kaninyo. Pinagi sa pagsupak sa pagtulunan na iyang nadawat. Kay ang nagbuhat nini mga butang nga wala mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo kundili sa ila lamang kaugalingong kahapok. Dilimbungan nila ang ubos ng salabutan pinagi sa matahong nilang pulong ug mga ulog-ulog. Mao na mga igsunan kaning bersikulo sakit jud kay ni. Pero wa tay mahimo mga igsunan kay sila may naulahi mga igsunan, no? Naulahi ta. Kay sila nauna. Mao bitaw mga igsunan nga ang simbahan nga gitukod ning Ginoong Kristo unya kanang simbahan na mga igsunan, no? Bisag pasakupan na, no, sa mga apostoles, no? Wa gilain makatris ana mga igsunan, no? Sa panahon ni Ginoong Kristo, nya gikan ni Ginoong Kristo, no, ang unang Santo Papa sa Catholic Church o sa St. Peter, no? Gikan ni St. Peter mga igsunan makatris bakta hangtod karon, no? 266 na, no? Ka Santo Papa. Mo nang diha may sunan nga wailain ang Catholic Church may makatrispak, no? Gikan sa apostoles hangtod sa panahon karon, no? Ang kutay. Wala kung atong kugutan-on atong mga kaigsunan na dili Katoliko, dili gid sila makatrispak ana magsunan, dili sila makakunik
Ngano mga igsunan, maputol man sila. Kaya nitungalan sila sa tuig 15th century, 16th century, 17th century, hangtod karon 21st century. At kasalukuyan mga igsunan. Mga nang dili gyud sila maka-trace back mga igsunan tungod kay ma-trace manato sa mga dagkong libro sa kasaysayan. Wala kong manghisgot kay na og libro sa kasaysayan mga igsunan, allergy kay sila. Niini tungod kay ang ilang mga simbahan nga gitukod din di man sila makapruhipa nga si Kristo mo'y nagtukod nini. Unang importante masayod ta na mga igsunan. Kinsay nagtukod sa iyong simbahan. Dili na siya mo'y kanang gingon diya mga igsunan nga gingon nga dili importante brad nga ang magtutukod kun dili importante nagsunod ka sa pulong sa Dios, no? Basa ta Biblia. Mo man sagad baruganan mga igsunan sa tuong mga igsunan nga dili katoliko, nga fundamentalist. Dili brad kay nga naman ang Biblia mga igsunan dili man siya kanang aksidente nga natagak sa langit nga atong basahon ug kita mo-interpret nini. Manang dunay gisimbahan nga responsable nga nag-interpret nini mga igsunan. O nang di tapasagat og interpret. Mo nang daghan kay nahitabo karon igsunan nga kay kaugalingong interpretation, no? Nagkabahin-bahin ta. Kaya nga naman, kung sa walay leadership, way pangulo, mao na hinungdan nga self-interpretation. No? Munang ako brad, kabasa ko sa Biblia nga akong sikta, no? Pinaagi sa pagmabasa sa Biblia, pwede kong mutukod ug akong relihiyon. Muna rason mga igsunan nga pagtungha sa Biblia, no? Daghan kay mga sikta nga nitukod, sulpong nasama sa mga uhong mga igsunan. Tungod kay ang ilang prinsipyo pagka mabasa sa Biblia. Mao nang karong panahon na mga igsunan bitin daghana na, no? Mga sikta nga tukod, no? Pinagi sa Biblia. Mao nang ang atong sumbanan mga igsunan sa panudlo sa simbahan nga gitukod ni Kristo mao ginang leadership, no? Magisteryo, pangulo nga gikan ni Kristo nga gihatag ni San Pedro hangtod karon mga igsunan natay kutay na. Munang ang Catholic Church mga kaigsunan nga tuwa na sa gawas. No, unsa may atong tuyo nini, no? So 1:16 gingon ni Jesus Christ, aduna pa ko'y mga ubang nating karniro nga nigawas akong turil. Ug kuhaon ko sila ibalik sa akong turil kay ako ang ubos sa usa ka panon ug ubos ko sa lamang ka magbalantay. Unang si Ginoong Kristo siya ra man yun ang nagtukod ini, siya mo'y makauusan ini. Unang ang Catholic Church mga igsunan, ang Katoliko mo ni atong among tumungtuyo, no? Aron kita hiusahon, no? Sa usa lamang kasimbahan nga gitukod ni Ginoong si Kristo. Dili madaghan na kay apostolik, no? Tungod kay ang simbahan mga igsunan gikan man ta sa apostolik, no? Apostolika, no? Efeso 2:20 ipasukad ko kamo diha sa mga apostoliko, no? Apostoles, munang natay apostolic tradition, no? Munang ang atong simbahan duna gitay apostolic succession, no? Sa Mateo 16:19 mga igsunan si Pedro mo'y atong pangulo, no? Munang gikan ni San Pedro mga igsunan kay siya may gitagaan og katungod no ni Ginoong Kristo aron sa pasip-sip sa mga karniro diha sa iyang simbahan. Munang gikan ni San Pedro atong pangulo nga sip of apostol niya connecting, no, sa atong mga Santo Papa hangtod karon mga igsunan si Pope Francis. Niya ang simbahan mga igsunan nga Katoliko huli
nganong balaan mga nagsunan. Tungod kay di malalis ay ang founder mga igsunan balaan man. No? 1 Pedro 1:16, no? Pagbalaan kamo tungod kay ako balaan. Si Kristo mga igsunan balaan man unang kayang mga membro nga balaan sad. Unya ang pagkabalaan mga igsunan di na ito malalis kay ang Katoliko raman mo na ay mga santos, no? Di na ito malalis no nga ang Katoliko na ay santos. Nabay mga santos ang uban? Wala. Itungod mo kini marka sa iyang simbahan, no? Isip limaan nga balaan. Manang isa kung saon o pagkamatay sa itong magkaigsunan, no? Sa mga against sa mga pagtuong Katoliko, manang tindog yun ang simbahan ng Katolika. No? Muna giingon sa dagkong nga church father mga igsunan, no? Labi na ni Tertullian, giingon dito nga the sins of Christianity. Even giluto silag mayo, pero ang simbahan nagpabilin nga balaan. Bisan pa man nga mapuno ta mga kaigsunan, mga dautan kay ang simbahan hindi man sa exclusive puro lang balaan. Namatay mga dautan mga membro pero wa na rason, dili rason nga way makapaduutan sa simbahan. Munang kay ang grasya naaman ang simbahan munang nasay mga dautan. Mawito ng gingharian sa Dios sama sa usa ka baling. No? Ug na mga isda nga di maayo, ug na isda nga di maayo. Muna sa mga lunlon maayo kundi alang sa mga dautan, no? Mateo 9:13 mga igsunan. Muna ang simbahan nagpabilin siyang huli tungod kay ang founder nini balaan mga igsunan. Munang namunga og mga santos, no? Daghang kitang mga santos, nagkalain-lain ang mga santos ng igsunan. Kay tungod kay si Ginoong Jesucristo balaan man. Munang kung diha dita simbahan sundo nato, no? Ang kinabuhi sa mga santos mahimo sa tang balaan mga kaigsunan, no? Tanawa ang ubang mga simbahan minsan wa ti santos nila mga kaigsunan. Tungod kay unang founder man sa tao mga kaigsunan. No, dili man si Kristo ang nagpukod nini. Bayang usang marka mga igsunan kining Katolik, no? Katoliko mga igsunan. Universal, no? Makailapon, kinatibukan. Unay simbahan ni Ginoong Kristo mga igsunan. Tungod kay giingnan man yang apostoles panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang akong balita. Tudluoy sila sa tanan akong gisugo kadinyo ako maguban sa tapusan sa kalibutan. So means universal. Dili lang diri si dapit aning usa ka dapit kundi sa tibuok yung kalibutan. Unang diha sa Roma 1:18 magsunan kamong taga Roma nga mga santos ang iyong pagturo mo kaylap sa tibuok kalibutan. No? Munang ang simbahang Katoliko embracing all nation. Munang universal na mga kaigsunan. Munang term Katolik. Kaning Katolik mga kaigsunan usa ni siya kag Greek. Katolik katahulos. No? Katolikos. Greek nga pulong ni maigsunan. Kung sa Binasaya ni maigsunan makailapon. Munang ma-misinterpret atong mga igsunan tungod kay kaning pulong dili ni sa Bisaya. Kaning word nga Katolik. Kung sa Bisaya ni makailapon. Siyempre atong lingwahe lahi man sa lingwahe nga origin. Munang ang simbahan mga kaigsunan nagitay upat ka marka. One, holy, apostolic and Catholic. Kanya akong idugang anong Roman Catholic mga brad. Tungod kay ang Roma mga kaigsunan, no? Diha sa Roma 1:8, no? Gikan sa Roma, no? Itawag ko kamo pagkasantos, ug inyong pagtuo kaylap sa tibok kalibutan. Unang ecclesiastical na pangalan na, no? Ecclesiastical term.
dili na siya racial term. Kaya na may uban mga igsunan nga mutin mo Roma, di man ito Romano si Kristo, brad. Hudiyo man to. Unang, way lalis, Hudiyo si Kristo, pero no, gikan ni Kristo mga igsunan, way magput kumot kay si Kristo may nagtukod sa isiman diha sa Roma, no? Ug mamunga kini bayong bunga ug mukaylap sa tibok kalubutan. Unang atong pangalan ini unang Roman Catholic Church. Tungod kay gikan sa Roma mga igsunan, no, mukaylap, no, ang pagtuo sa tibok kalibutan. Una magsunan nga kining simbahan na di ay nga gitukod ni Ginoong Kristo, way pagkalubat, way pagkabukto, way pagkahanaw. Tungod kay magauban siya hangtod sa katapusan sa kalibutan. Una magsunan nga dunay mo tudlo og apostasi, no? Nga nihanaw ng iglesia nga gitukod ni Ginoong Kristo. Ngan ang ilan na mga kaigsunan, budbuta mga kaigsunan, cannot prevail against it. Bisan dunay panglutos, pangatake, ang iyang simbahan magpabilin mga kaigsunan. Wanang kita magsanon kamo nga nigawa sa simbahan Katoliko, ikan mo na suna sa Katoliko, hinaot nga kuha ninyo ang kamaturan magsunan ug maghiusa ta, no? Sa tawag nito laya, no? Barko, sakyanan kadulong sa kaluwasan magsunan. Wilain ang iglesia Katolika mga igsunan. Una maghiusa ta aron dili ta maka buwag-buwag mga igsunan kay na Biblia mga igsunan, no? Nagkatigom sila pero nagkabuwag-buwag. Dili may kabuton sa Dios, no? Ang magkabuwag-buwag. No? Mateo 17:21 nga amahan himaya ako pinaagi sa imong ngalan kay ikaw ako usa lamang. Mao na mga igsunan nga hinaot mga igsunan nga kita makiusa ta, no? Sa usa ka simbahan nga gitukod ni Ginoong Kristo ug dili na kutob kay dunay tay mga igsunan pa paambit sa ilang topiko may tungod sa pagtulunan sa atong simbahan. Right? May hapon katong tanan. So, mao tong unang topic. Wala may sunan nga. Truth Church. Doon natin mga sunan rin mo paambit pa. Sa ilang mga topiko, may tungod sa pagpatulunan si ba. Pili mo utana, kaya doon natin upupuro mo. Inig mahuman ini. Kaya dili mata ginapos. No? Wilfredo Lapundi. Akong ihatag. Oh, Ni Brad Tido Santido. Romeo. Ni Brad. Romeo. Ibat-bat ang imong Romeo. topiko may sunan. Thank you sa pag-watching. Yato ni siyang ikat-up. Ito ikat-up. Unang salamat